So ang sunod na to nga mupambit ang iyang tima may tungod sa pagkaon. Kay matod pa sa uban, ang Katoliko kuno way pili sa pagkaon. Nga ang Diyos nagingon man sa balang kasulatan nga naik pagkaon nga gidili. Nga kung mukaon ka ni malagmit, maimpirno ka. So unsa may tinuod ani? Kini bang gidili nga pagkaon nga naa sa balang kasulatan sa daang tugon? O ang mga Katoliko nga walay gipili nga pagkaon? So muna itong taga-Katinawan. Kaya ito ning karoon unsa katinuod nganong ang sibang Katoliko wala man siya maghatag o kanang mga pagkaon nga makaimpirno sa kinabuhis tao. Kay matod pa sa uban na kuno'y pagkaon nga makaimpirno. So muna yung taga-Katinawan sa atong kauban, atong i-welcome si Brad Berilio. Brad, di mo ng panahon. Okay, daghang salamat. Ilaw. Daghang salamat mga kaigsunan ko diyan ni Cristo dinhi sa Gaston Park sa Cagayan de Oro City, St. Augustine Cathedral Church. So ako diay si Brother Virgil, usa ka batan-ong membro sa Catholic Faith Defender nga madasigon nga magtima sa inyong atubangan karon aron sa pagtuman sa sugo sa atong Ginoo sumala sa Mateo chapter 28 verse 19 nga manglakaw kita og isangyaw ang maayong balita. So mga igsoon, ang tema nga akong isangyaw karon mao kining kalan-on nga hugaw or mga pagkaon nga gidili sa Dios. Kay kita daw mga Katoliko nisupak daw sa kabuhuton sa Ginoo. Kay nikaon daw kita sa mga pagkaon nga hugaw. Sama sa baboy nga ginasupak sa atong mga kaigsuonan nga mga Protestante or mga Seventh-day Adventist or Sabbath keeper nga gidili ang pagkaon sa baboy kay hugaw daw mga igsuon alang kanila. So sa una nilang pagsupak, ingon nila adunay talaan sa mga kalan-on nga gidili sa Dios, adunay ilhanan sama sa baboy o uban pang gidili nga mananap sama sa isda nga walay himbis o sa kalanggaman sama sa kabuk uwak o uban pa sumala sa Leviticus kapitulo 11 versikulo 1 ngadto sa 31. So dili gayon ipakaon ang mga gidili nga mga mananap kay hugaw kini ug dili binalaan nga mga hayop. Giisip nga hugaw ang mukaon sa mga hayop nga gibawal sa Dios. Kay sumala sa Leviticus kapitulo 10 versikulo 10 mauman ang pag-ila sa kalainan sa hugaw o sa hinlo. So sa ikaduha nila pagsupak mga igsoon, dili ipakaon ang dugo kun dinuguan kay gamiton kini sa paghalad sa mga sala. Busa dili ipakaon ang dugo sa hayop. Sumala sa Leviticus kapitulo 17 versikulo 11. Bisan sa bag-ong tugon kon New Testament gidili ang dugo ni pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok. Sumala sa Buhat kapitulo 15 versikulo 29. So pasabot mananap nga gituok kanang nabigti nga mga mananap nga wala giagi og kanang wala giluba ba sa mga manghihaway. Og ang tubag mga igsoon silang pagsupak mao kini. Ang kalan-on nga giisip nga hugaw kaniadto sa karaang tugon sa panahon sa mga Hudyo o Israelita, gihinluan na ni Hesus mga igsoon. Ang matawag nga hugaw ang musulod sa kasing-kasing sa usa ka tawo ug makita ang daotang buhat. Kini maoy makapahugaw sa usa ka tawo mga igsoon. Apan ang mga pagkaon nga atong gikaon dili mosulod sa kasing-kasing sa tawo. Busa dili kini makapahugaw. Kaysa Marcos kapitulo 7 versikulo 18 ato sa 19, klaro mga igsoon nag-ingon dinhi nga
bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makapahugaw kaniya. Kay ang pagkaon dili man mosulod sa kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab gikan sa lawas. Pagsulti ni Hesus niini, iyang ipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. So ang pagkaon day mga igsoon dili kana makapahugaw kay dili mosulod sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Kay unsa man ang mosulod sa kasing-kasing sa tawo nga mao'y makapahugaw alang kaniya, mao ang mga dautan nga mga buhat, paghuna-huna ug dili maayo. Tama anang bisan nag-ingon ang balang kasulatan nga pwede na ipakaon ang baboy. Apan siya naghuna-huna gyapon nga hugaw kini. Hugaw ang iyang huna-huna, busa ni sulod kini sa kasing-kasing sa usa ka tawo nga mao'y makapahugaw alang kaniya. So klaro ug walay lalis mga igsoon nga ang tanang pagkaon gihinluan na ni Jesucristo sama sa baboy o uban pang mga gidili nga mga mananap. Apan gikinahanglan pud nga lutoon o dili hilaw aron dili ka magkasakit. Kay ang atong lawas templo man sa Espiritu Santo. Sumala sa unang Korinto kapitulo 19 bersikulo 20. Busa angay gayud nato kining pagaampingan ang atong lawas mga igsoon. Kaysa Lucas kapitulo 10 bersikulo 8, ang atong Ginoo miingon kang Pedro, kung moadto kamo sa usa ka lungsod og dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. So nagpasabot mga igsoon nga kung moadto kita sa usa ka merkado sa usa ka lungsod, kaon sa unsay gibaligya, kung unsay gihatag dito, basta kana pagkaon, kaon kay dili man kana maoy basihan nga magpahugaw sa usa ka tawo. Sumala sa giingon sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 18 ngadto sa 19. Busa gitugot na di ay sa atong Ginoo ang tanang pagkaon nga gibaligya dito sa merkado. Kay si Pedro may balipad sa Ginoo sa pagkaon sa mga mananap nga mahugaw. Kay gibalaod kini sa Ginoo para sa mga Hudyo. Sumala sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 9 ngadto sa 15. Si Pedro nagampo siya gigutom og buot mo kaon. Samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siya panan-awon or vision sa English. Iyang nakita nga naapli ang langit og may gitunton nga nag-ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod ni ini anaa ang tanang matang sa langgam nga ihalas og mga mananap nga mulakat og mokamang. Unya may tingog og giingnan si Pedro, hala Pedro, pag-ihaw og kaon. Apan si Pedro may balibad kay wala pa siya makakaon sa bisan unsa nga giilang makahugaw. Ug ang tingog miingon kang Pedro pag-usap, ayaw isipa ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. So klaro mga igsoon nga limpyo na ang tanang pagkaon. Kay kung isipon nimo ang baboy hugaw gyud kini alang kanimo. So dili ang baboy maoy makapahugaw, kun dili ang imong huna-huna maoy makapahugaw. Busa mga igsoon ko nga mga 70 Adventist kung naa diri naminaw karon, pasensya na mo. Kung nag-ingon diri kalami sa baboy, unya inyong isipon nga hugaw. Unya dili man kamo mga Hudyo, apan nagpaka-Hudyo. Mas mukaon pa hinuon mo timos kay pwede man ipakaon. Sumala sa Leviticus kapitulo 11 bersikulo 22. Naay usa ka 70 Adventist nagsugpa pa og timos sa iyang blood o iya pagining gitistingan og kaon. Asa may mas hinlo, ang timos o ang baboy? So ang timos mga igsoon nagkamang-kamang sa yuta, pero ang baboy namo silingan niligo. Onya ingnon ninyo hugaw, asa man nimo to, sa pastor o sa atong Ginoong Kristo? Kay kung dili mumukaon og baboy, ayaw ninyo damaya ang mga Katoliko nga mukaon o katong mga tao nga mukaon aning baboy.
kay mikaon kay lami baya ang kun kini litsunon. So unya si Goodness of God usa ka vlogger sa STE nagampo man lagi atubangan sa litson baboy. Nakita nako sa iyang vlog iya man lagi kining giampuan. So dili di ay bawal, ila ra day ni nga buot nga bawal kuno ang pagkaon sa baboy mga igsoon kay hugaw daw kini mga igsoon. Kay sa Roma 14:3 ang mukaon bisan unsa dili angay maghukom sa tao nga utanon ray kanon. Dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisan unsa kay gidawat na siya sa Dios. So klaro og walay lalis mga igsoon nga dili kita angay maghukom sa usa ka tawo mahitungod sa pagkaon. Kung vegetarian, pasagdi siya kay nag-amping man siya sa iyang lawas. Apan kung vegetarian sama sa baboy, manok ug uban pa, pasagdi siya nga mukaon nga walay pag-agad sa iyang konsensya. Kay aron dili siya makasala. Kay sa akong giingon ang imong paghuna-huna og dili maayo sama sa pagkaon, mosulod kini sa kasing-kasing sa usa ka tawo ug mao kini makapahugaw alang kaniya. Ilabi na ang iyang mga dautan nga mga binuhatan. Apan ang atong mga igsoon nga mga STE supak gyapon mahitungod sa pagkaon. Sanglit gihinluan naman kini sa atong Ginoo. Kay sa Roma kapitulo 14 bersikulo 14 nag-ingon walay butang nga hugaw sa iyang kaugalingon. Apan kung may nagtuo nga hugaw ang usa ka butang, hugaw kini alang kaniya. So klaro nga ang atong paghukom o paghuna-huna o dili maayo maoy makapahugaw sa atong kaugalingon mga igsoon. Kay mosulod man kini sa atong kasing-kasing. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundi ang pagkamatarong o pagkabalaan nga gasa sa Espiritu Santo. Apan ang pangutana mga igsoon, ngano ang karning baboy pwede naman kanon? Ang tubag kay sumala sa unang mga Korinto kapitulo 10 bersikulo 25, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa balay pag-agad sa konsensya. Kay sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 8, ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios, dili makadaot ang dili pagkaon niini o makaayo ang pagkaon niini. Ang baboy ba karne? Ang tubag? Yes kaayo. Kay sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 9, maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios o dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. So napay follow-up question, ang baboy ba mananap? Ang tubag? Yes kaayo mga igsoon, lisod pod og ang tao baboy nga lahi man ang tao og hayop. Sa Tagalog, sa Bisaya mananap. Asa man mabasa nga ang tanang matang sa mananap pwede nang kanon nga sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 25 o sa Henesis kapitulo 9 bersikulo 3 nag-ingon klaro kaayo mga igsoon nga nagsulti makakaon kamo sa tanang mananap. So apil na dinhi ang baboy kay ang baboy mananap man. Ug ang tubag nga ang dugo usab dili pakaon kay gamiton sa paghalad sa sala. Sumala sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 4 ngadto sa 6. Ang dugo sa hayop dili gayud makawagtang sa mga sala. So atong basahon mga igsoon ang Hebreo 10:14 Hebreo 10:4 ngadto sa 6 nga nag-ingon kay ang dugo sa mga turo nga baka kini mga hayop o mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, niingon siya sa Dios, dili ka gusto nga sa sakripisyo og mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mananap nga gisunog dito sa halaran o sa sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. So dili gayud makawagtang sa sala ang dugo sa hayop. Kay wala kini makapahimuot sa atong Ginoo. Apan sa ilang giingon nga mananap